Okay, magsunan niya puta sa luto-luto no. Magluto ta og banana rice poto. Sana po ning banana rice poto. In English mo na saging, humay, saging plus humay, himong poto. Una istorya da. Kani. Tong gihimo diha ang kuan. Black rice aron wa delikado sa mga dipiktoso sa lawas no. Taas og sugar. Kaya ang black rice mao man gingon nga lis ang sugar ani no. Lis mo sa mga lis. Sabot mo ana ako may maglugos ka sabot ana pero ako lang nga istorya ba kay pinag-ing pud ba. Okay. Mao niya magaling ta. Og black rice. Okay, atong isago la ring saging no. Ang atong ingredients ani saging, black rice ug isang kutsara nga yeast o isang kutsara nga baking powder o 3/4 nga lubi tuno ato ikupos sa lubi nga kinagod mao na kaya di na butang ang maghimo po ta og butang sukar o sugar gamay para sa tawo nga di mo kaog tabang di isa tabang. Okay, magigsunan. Okay mo ni atong gihimo karon. Himo na tayo nani para magkaon tagdaghan kay malitag paan gamay may itong makaon kay tamis man mura mag ligro sa ato ang panglawas no magididaan na maguda ng mga paan kay tamis man gyud sa tabang nila tamis bitangan gyud sukar na ay pa kita mahimo kay klaro yung may sukar ug na magali sukar kanang ilain po nato nga di kita makaon ug na po mga wa diabetes nga muangay pag tabang ba kay naka-observe sila kining diabetes nga sakit lisod kayo labi nang mo complicate naglaing sakit mahimong tang complicated aning sakita no kun mo takboy na to niya mo itong bantayan kamo mga wa pa diha bantay gyud mo ayo mo paghinayak og kang kaon mga tamis no soft drinks unsa pa diha kang mga tamis nga pagkaon mga fruit salad unsa pa diha kaon mo panagsa tambal kaibog pero ayaw gyud kang naya di ba mo na akong advice ninyo kay lisod gyud na diabetes asa ko mo tan-aw nga na diabetes hasol kaayo sabi na ako kay diabetes na hasol yun. Okay, magisunan mao ni ang akong timplada ay kanang tuno 3/4 o 3/4 na gisagi kupos sa 3/4 nga anang tawag og tubig isagol sa lubi nga kinagod ug ikupos mo nagihahog na to diri no ang ingredients mo ta kung na mention sa unahan o kan mga igsunan mo nagisagol mo kung advice na ko ninyo kung palit mo saging kanang hinog yun kanang dali pigsangon o saan pigsangon dali dugmukon ba kay kaniyo gahi pa daghan pang buon-bugon ba yang kuan resulta di gyud ninyo dugmok di gyud ninyo ma-mix kayo sa atong humay nga ginaling no sayang pud nga malami man tani og ipani dabong pero dabong matulami man gyapon okay ra kung mukaon pero kung gusto kag nailain mo kaon nga aidaan say aidaan kanang pilian ba gusto yung pino kinanglan gyud katong hinog gyud atong isagol ani no dahon na para na sa hulmahan no itong hulmahan no ani una to pag hulmadaan ang yang dahon parang italisod pag estimate no estimate daan guntingan lang lupit-lupitan lang na siya ba ayun na ba tama ayun na sayo na no okay easy ra sago ko in English panagsaba mag-ingnon po nakahuman tag elementarya okay mga gisina magigsunan mo na guntingan ra sa kilid-kilid dayon mo na tangan after 1 hour in English po no human sa usa ka oras tangan ang baking powder ibutang kung yeast una no pag next mo yeast ng una isang oras matubo na usa pang baking isang kutsara gyapon magigsunan mo na timplada diha sayon ra no nindot kanon kay way delikado kumpiyansa gyud ba okay, di madugay ato nang i-mix nato nang kuan kanang baking powder di madugay ato nang i-steam dito o mga 20 minutes 25 luto na kayo 25 luto na pwede na gitistingan na sa tukog sa lubi kasi nga tukog sa tingala
dahon sa lubi. Luya po tag pangitag termino sa tukog gungi may na. Okay, yun na. Takos na no. Takos na kay ato ning itakang dito sa abuhan. Ano na. Sunod tayo sa abuhan. Ato na itakang sa giinit na to dito daan. Muna na. Muna ni. Init na ni. Bukal na ni na steamer ibutang diyan no. Ato pamutang na siya. Dayon pabuto na nato takuban na to naghumantog butang. Kaon na talaga dayon na di madugay 25 minutes. Gikan karon pagbutang kaon na maigsunan. Okay, daghang salamat po sa inyong pagsunod ni akong vlog. Sa inyong anila ning content. Sunda lang ninyo ni kay maayo ni. Di delikado sa panglawas ng pagkaon no. Maayo ni para nako. Ambot lang ninyo og mga tabang. Ano man po ni tabang kayo? Labang natural ba? Di gani nga artificial nga asukar itong ibutang diri. Kasi nga artificial ang artificial nga pagkahimo ba? Di kani ako ano ni natural na gani. Wagi mga additives ani no. Additional nga mga ingredients nga makadaot sa lawas. So, mao na siya. Natural ni natural nga prutas, natural nga bugas. Di ko imported. Kao na.